Naminyo ko 1980. Nila pa gitawag nga whirlwind romance. For 2 months lang, no, nagpakasal mi sa ako ang husband. Pagkasal na mo, anong pagkabuntag, pagka-udto, na nadayo'y babayi. Kani nga na diha sa amuha. Pero wala rato sa ko kay, abi na ako, iyahalan tong relatives. Pero, mauna dito siya ang usa sa iyaha mga kana nahimo mga flings, nahimo niya nga mga uyab. Nag-abot sa point nga pagpanganak nako, mas may grabe og mas misamot ang amo ang kagubot sa amo relasyon. Gikan sa pagkasal namo hangtod nga akong anak nag-edad og 17 years old. For 17 years, grabe ang mga kasakit, ang mga kahiubos, ang kasuko, ang pagdumot, ang kalagot, tanan nga ako ang gibati. Nikan kay ako ang bana at that time, wala ko'y kalibutan nga patulugon ra ko niya. Niya makalit na siya og kawala pagkamata na ako na lang day isa. Wala siya pagtagad, wala siya pag-atiman at nga time diha sa ako ang kinabuhi. Most of the time niya dito sa iya mga friends. Most of his time naa dito sa gawas. Dili na ko ba madawat sa ako ang sulod nga ako mga anak gagmay pa nga halos ako ra tanan. Nagtubo sila ba nga kanang kulang sa atensyon diha sa papa. Nagtubo sila nga wala sila naka-experience og pagtagad diha silang papa. Ang kasakit dili ma-imagine. Di ko ginhawa, mo kong gituo kanunay din. Wala jud ko'y tinuod nga peace o tinuod nga joy. Pag inilugay mi sa cellphone, daghan kaayong mga tawag ba sa babayi, mga barkada, maghilak ang adlaw kung wala mi gubot nga mahitabo, magiluganay mi mga pusil. Pagiluganay mi ka na mga hunting. Gumbikan sa panagbugno namo. Manglabay ko og mga butang. Then siya pod, nilabay pod siya. Magdinapatay mi, magbungol mi, dili lang kay isa ka semana, duha ka semana. Magsige na akong pamalikas, magsige na akong panunglo, magsige na ako og kanang pamuyboy. Wala di tinuod nga gugma, wala di tinuod nga pagbinatiay, pagminahalay ba. Diya sa matagusa, wala gyud na sentro si Jesus sa sulod sa mga kasing-kasing. It was my office mate. Nga nag-introduce na ako, nagpailan na ako about sa Ginoo. Si tata anito, kauban ako sa station. Iya kong giingnan nga, naabiya ni encounter. Appeal sa amo ang encounter. Sa ko nahuna, ako, encounter ko, dili naman ko angay mo encounter. Akong bana mo angay nga encounter. Kay ako, wala man ko'y sala. Ako may gibinuangan, ako may giluiban. Siya dapat ang may encounter aron mausab na siya, mabuutan na siya. Sa diha nga naka-encounter una akong bana, wala ra ko nagpasabot ba nga na ako'y kalipay sa ako ang sulod. Hangtod nga nakita nako nga nausab siya, naundang ang iyang kasigi ug laag, naundang ang iyang sige ug kanang pangabit. Hangtod nga naka-encounter jud ko. That was also 2007. Ang Ginoo is sabihan doon na kita kay abli nga kasing-kasing. Gusto na ka og-change diha sa mga kinabuhi. Tinuod kaayo nga hatagan ka og vision ay ni Lord. Tinuod kaayo nga makiistorya siya sa imuha. Tinuod kaayo nga masinati ginimo ang iyang presensya. Kanang pinakanindot tong experience sa kalsukad nga wala pa nako na nasinati sa kong kinabuhi. It's been 13 years nga ako ang kasing-kasing since nga na-encounter nako siya. Grabing kausaban nga gihatag ni Lord, gitangtang, giwala ang mga pagdumot, giwala ang mga kabugaton, giwala ang mga kasakit, giwala niya ang mga kalagot. Tanan ng mga negatibo nga mga emotions nga gibutang sa yawa sa imuhang kasing-kasing,
gikuha ko tanan diha sa Ginoo ug ilisan ko o kasing-kasing nga bag-o, kasing-kasing nga liwat niya, kasing-kasing nga puno sa gugma, abundansya sa gugma, kasing-kasing nga naa ang kalinaw, kasing-kasing nga naa ang kahuyo, kasing-kasing nga dili tig-a. Wala sa kayahay sa kalibutan ang tinuod nga katagbawan kundili sa Dios lamang. Ipabarog ko sa Dios nga mahimong leader. Diin nag-build up ko sa ako ang 12. Nagsalgop ko ang nagpasakop ko sa akong mentor, sa akong network pastor na si Roxanne Visitacion, din usa ko sa iyang Prime 12. Padayong nag-winning soul, I never miss a day without having devotional and reading my Bible since na-encounter na ko ang Ginoo. Akong pamilya, nahimo nga nagka-close me, na-experience ginamo ang tinuod nga joy. Ako ang mga anak is tubukod sila nga dunay kahadlok labaw sa tanan, dunay relasyon diha sa Ginoo. Nagpagamit diha sa Ginoo. Si Kathleen akong eldest, na siya sa Talentsville. Si Kent, ako ang youngest, duha raman sila, na siya sa worship team. Si Gary, ako ang bana, salamat kayo sa Ginoo nga giuswag gid siya. Kung unsa kamaot ang iyang kinabuhi kaniadto, grabing pag-usab pud sa Ginoo, grabing pagpamuhat pud sa Ginoo siyang kinabuhi nga giusab gid siya inside and out. Ako si Gemma Oberes, nagpuyo sa San Jose District, Pagadian City. Giayo sa Dios ang akong kasing-kasing ug iyang gipasig-uli ang akong pamilya. Ug kini nga gahom, magdala usab og kausaban diha sa imong kinabuhi.
Mayong buntag sa tanan. Amen. Salamat sa Ginoo nga nakamatag itang tanan. Amen. So manindog tang tanan igsoon. Thank you Lord. Ato sang pasalamatan ang Ginoo ug pakpakan ato ang Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Thank you Lord. Yes Lord. Salamat ka Ginoo. Thank you Lord Jesus. Hallelujah Lord. Daghang salamat Ginoo nining kabuntagon Ginoo. Nga ikaw ang Dios Ginoo nining dapita Lord. Yanhi kami Ginoo aron mo simba ug modaig diha kanimo Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga ikaw Ginoo naa sa among taliwala. And Lord, I pray Lord nga ikaw Ginoo magapamuhat sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Magapangliho ka Ginoo ning dapita Lord God. Daghang salamat Ginoo kung dunay may nagkinahanglan sa og Ginoo balat kaayuhan sa balatian in the name of Jesus. Maayo Ginoo sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat Ginoo nga ikaw ang Dios Ginoo nga magahikap ka namong tanan karong adlaw Ginoo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Lord, salamat sa pagsugod karon God. Lord nga may ikaw Ginoo mao gyud mahimayo ug magapamuhat sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. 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 Kusog nga palakpak para sa ato ang Dios. Come on. Woo! Kusog nga palakpak para kang Ginoong Jesus. Thank you, Lord. We delight in your presence, Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, maayong adlaw kanatong tanan. Grasya ra gyud sa Ginoo nakabarog ta karong adlaw. Amen. Nga nakatindog ta para musimba o mudayeg kaniya. Unsa man ning grasya sa Ginoo? What is grace? Grace is blessing from God when we don't deserve it. Amen? This is withholding the punishment when we deserve it. Amen? Mga balatian na ayo nga libre. Amen? Nasinati ba na nimo igsoon? Hallelujah. Kung nasinati na nimo, come on. Let's worship Him. Welcome the presence of God. Thank you, Lord. You are more than enough. We love you, Lord. Hallelujah. Come on, let's clap our hands. Woo! Hey. Thank you, Lord. We bless your name. Come on, let's sing it out. The amazing grace of God. Hallelujah. Who breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings. Hey. Who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder, the King of glory, the King above all kings. Come on, shout it out. This is amazing grace. Hallelujah. This is a failing love. Woo. That you would take my place. That you would bear my cross. You laid down your life. That I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you
one who deserves it all. Come on, let's sing it all out. Worthy. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Come on, let's raise our hands to the one. Worthy is the King who conquered the grave. Come on. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. Hey, this is amazing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing. Oh, come on, let's hear it again. Amazing grace. This is amazing love, that you would take my place, that you would bear my cross. Lord, you laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I thank you for all that you've done for me. Oh, all that you've done for me. Hallelujah! This is amazing grace. Come on, a shout of praises for the Lord. Loudest praises. Hallelujah! Come on, let's praise Him! Angayan siya sa itong pagdaig. Amen! Woo! Come on, clap your hands. Let us celebrate the goodness of God. Amen! Whoa! The King broke chains of me. His love has set me free. Now all I can do is dance. Whoa, the walls came crashing down with one word from your mouth. Now all I can do is dance. Come on, declare this today. We are redeemed, set free, forgiven. We are the chosen. We are the living. We are redeemed, set free, forgiven. So if you love Him, sing, sing. Come on. Oh, praise you, Lord. I'll praise you, Lord. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. For you are good. You are good. That's who you are, Lord. Oh, you are good. I'll praise you, Lord, for you are good.
God, forever we will dance and sing in your presence. For you're worthy, Lord. Lord God, once again, sa imong presensya karong buntaga, Lord, we humble ourselves. Come on, igsoon. Just sa imong kaugalingon in your personal nga prayer, duol sa iyang presensya. Ayaw padisturbo sa imong tapat. Ayaw pagpadisturbo sa unsay nangahitabo sa palibot. Focus ang imong attention sa presensya sa Dios. And I want you to desire sa iyang presensya karon. Desire to encounter Him. Desire more of Him. Makapanglihok ang presensya sa Ginoo in your desperation. I tell you, siya ang imong gikinahanglan karong buntaga. Sa imong tibuok kinabuhi, siya ang imong gikinahanglan. We need His presence. Oh, we came here for you, Lord. Holy Spirit, oh, we came for you. Hallelujah. We're desperate for your presence, Lord. All it takes is one moment and just one touch from you. Put aside all distractions, 'cause I came for you. I came for you. I need you more than ever. Nothing else satisfies. All my life I surrender, 'cause I live for you. I live for you. I came for you. I came for you. Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter once again. Holy Spirit, Holy Spirit. Now that my heart is open, I am ready for you. I am ready for you. Oh, we open our hearts. Jesus, take me deeper, 'cause I came for you. Oh, I came for you. Yes, I came for you. I came for you. Come on, sing. Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter
have your way in this place. Lord, we have come. Come on, let this be our prayer this morning. We make way. We make room for you. Holy Spirit, have your way. And move in our hearts, Lord. Oh, in this place. Lord, we have come for. Come on, let this be our cry this morning. We make way. We make room. Lord, let your spirit move. Have your way in this place. Lord, we have come for you. Holy Spirit, you are your welcome, Lord. This place is within Zion, and it counts once again. Send your fire, release your power, so we'll never be the same. Within Zion, and it counts once again. Holy Spirit, we cry out to you, Lord. Holy Spirit, Holy Spirit, we need you, Lord. We make way, we make room. Lord, let your spirit move, Lord. Have your way in this place. This is our cry this morning. We make room, Lord. We make way. We make room. God, Jesus. Lord, let your spirit move. Have your way. Have your way, Lord. Lord, we have come for you.
Yanda siri si. Oh, yanda si kayanda si. Wala pa si. Lord, Lord, wala limit. Everything you can do. Revive all our hearts. Revive our hearts, Lord. Kalayuhin mo mga kasing-kasing. Painiti ang among kasing-kasing. Huwag na, O Lord. Jesus. Yes, continue to the presence of God. Just be sensitive of His move. Commune. Commune. Ako kaninyo mga anak. Aning lugar. Ani ako kanunay naminaw ninyo. Sa inyong syagit. Sa inyong mga pag-ampo. Napati ko kamo. Akong hangyo. Padayon. Ayaw undang sa pag-ampo. Kanunay pag-ampo hanton mabuntog ang kaaway. Sa inyong pag-ampo, madistract ang kaaway. Sa inyong pag-ampo, dili madayon ang plano sa kaaway. Sa inyong pag-ampo, tanan ka mo maligon. Tanan ka mo maduol ka nako. Sugod karon. Bato niyang paghigugma. Sa mga buluhaton kanako, ayaw undang sa pagbasa sa akong pulong. Ang pulong nako mo ibugay di mo. Ang pulong nako mo ipapaligon ni mo. Ang pulong nako mo ay mohatag og lamdag sa imong kaugmaon. Ang pulong nako ang tinuod lamang. Ayaw pagpadala sa mga misleading nga mga panghitabo o mga panghatag sa mga info sa mga katauhan. Kaya ako lamang ang maghatag ni mo og kahibalo kung unsa gayon ang mahitabo sa kalibutan. Ang imong giatubang karon nga kaluyahon, imuhang panglawas. Ayaw ka balaka, ako ang muhatag kanimo. O kaayuhan nga walay katapusan. Tuhi lamang ang ako ang mga saad. Uban ka nako, ayaw undang. Gunit ka nako, uban ako. Sa akong pagbalik, kuyog ko ikaw. Hallelujah, raya Thank you, sa Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your word. Kanunay minimo gidasig, Lord. Kanunay minimo gipahinumduman. Salamat, Lord, for your word that is comforting us. Lord, Holy Spirit, salamat, Lord. Come on,
on, church, in the presence of God. Bayaw imuhang mga kamot. And just receive right now in His presence. Receive your portion. Tuuhi ang iyang mga saad para sa imong kinabuhi. Ug dawata ang iyahang mga giandam nimo karon in His presence. Kaayuhan, pagtagbo sa pagkinahanglan, kalinaw, comfort, pagakos. Tuoy that is for you this morning, igsuon. Dawata na by faith. Thank you, Father God. Thank you, Lord. Yes. Truly, you are here in this place, Lord. And truly, oh God, madaugon mi imong mga anak. Madaugon mi sa tanan namong giatubang ning kalibutana. Amo nang giangkon karon in your presence, oh God. Salamat, Ginoo. Madaugon mi kay ikaw kauban namo, oh Dios. Salamat, Lord. We give you all the glory and all the praises and all adoration. Imo lang tanang pagpasalamat, Ginoo. Come on, pasalamati igsoon. Pasalamati ang Dios na dawat nimo karon, ang gisaad niya. Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen, amen, amen. Come on, one more time. Thank you, Jesus. Pwede na tayo makapanglingkod in the presence of God. Ang buntag sa tanan. No, salamat sa presensya sa Ginoo. Maayo gid kayo ang Ginoo, no? Taliwala sa nakamata ko atong pag-ulan ganina, but God is so good kay pag-abot og hapit na 6, mga 5 ka undang ang ulan. So, nakaabot kita diri tanan. Amen? But karong buntaga maghisgota karon og paghatag. Are you blessed nga namo karon? No, unang mihatag ang Ginoo. And karon ikaw na pud aming mihatag ka sa imong time, imong effort nga naabot ka dinhi. So, I want to encourage everyone sa paghatag. It could be tithe, love offering, sacrificial offering. No, tanan nga klase nga paghatag, ang number one yun nga element is gugma. Right? Dili, makahatag man ka kung walay gugma, pero lain ba, no? Na kanang napugos, kanang nag-expect og balos. But ang kaning gugma, kaning naay gugma, no? Ingon diri sa John 4:18. John 4, 1 John 4:18. There is no fear in love, but perfect love casts out fear. Because fear has torment, he that fear is not made perfect in love. No, sa atong paghatag, importante gyud kay nga naay tinud-anay nga gugma. Kabalo ta karon sa pandemic, daghang ang rason nganong dili makahatag. Pwede ta natay kanang basin natay mga kabalaka o kahadlok, no, nga maong mag-withhold sa tuwa or mupugong sa tuwa nga di ta makahatag. Daghan kag bayronon, daghan ka na kay pamilya na ospital, unsa ba ang mga sitwasyon. But ang atong perfect nga gugma sa Ginoo, no? Perfect love, mukas out siya kahadlok. Amen? Mas mudaog ang imuhang gugma, mas mudaog ang imuhang paghigugma sa Ginoo sa versus sa imong kahadlok. So karong buntaga, unsa man ang imuhang magiagian, no? Ipakita nato sa atong kaugalingon diha sa Ginoo nga mas mindaog ang atong gugma sa iya. Amen? So, dili ta tinuod man no, realidad man na COVID, na mga threat sa gawas. Pero itong hinumduman nga, asa kong kadaghan na guro na ako balik-balik, nga musalig lang kita sa Ginoo. Dili kita magpadala sa kahadlok o kabalaka sa atong palibot. Because our God is dili lang siya gamhanan, tinuod siya nga nag-uban sa imuha. Basig makalimutaan na. So karong buntaga, I would request everyone to stand up and ato ang ihatag ato ang mga mga tithes and love offering diha sa Ginoo.
no, this church has nani culture ni nga church, no, nga giver. And it is known, dili lang diri sa tong church, but sa tibok Pagadian City, no, nga giver gini nga church. No, so, atong i-lift up ato ang mga love offering and tithes diha sa presensya sa Ginoo. Sama sa akong giingon na kasaligan ang Ginoo sa tanan niya mga gisaad sa atong kinabuhi. Father God in heaven, thank you so much, God, for your faithfulness, for your mercy, and for your love sa matag usa sa mua, Ginoo. Thank you, Lord, na wala jud kaming pakyas. Thank you, Lord, nga imo giming giproteksyonan, giprovidean, and all, Lord God, dili na mo maihap, Lord, ang imuhang gibuhat sa mong kinabuhi. And Lord, as we lift this offering, Ginoo, mga tithes, this is an expression, Ginoo, how grateful we are. Lord, dili ka na mo mabayran, Ginoo. Dili ni sign, Ginoo, nga gibayaran ka na mo, God, on quits na tanan. But Lord, this is how grateful we are, oh God. Lord, salamat, Ginoo, nga gipanalangina namin nimo, Ginoo, and we can bless others, Ginoo. Salamat sa tanan, Lord. Akong padayon gideklarar, Lord, nga tanan nimong plano sa mong kinabuhi, Lord, matuman, Ginoo, sa imong kaugalingon nga panahon, Lord God. We love you, we love to give, we love everything, Ginoo, sa imong buluhaton nga gisangon sa mga, God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ang imong ngalan matuboy ang dapita sa ngalan ni Ginoong Jesus. Ang tanan mo ingon og amen. Amen. Let's cheerfully give to the Lord. Who breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder, the King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place, that you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Praise God! No, so salamat kayo sa mga kaigsuunan. And karong buntaga, no, salamat sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo, and sa imong presensya nga naa karon. No, so anywhere you are hamang kagikan, palakpaki imong kaugalingon. Welcome this Sunday service, first service, no, o wala ka na sayop nga ni anhi ka, no, because this is plan sa Ginoo sa imong kinabuhi. So palakpaki sabi once again, no? Importante nga nalipay mi nga nakakaron, natatanan karon diri. And of course, another thing is naapod tay gitawag nga mga VIP, no? Sila ning mga first timer nga nakani diri sa sulod sa church, gi-invite man sila or wala, naman sila sticker or wala nga gibutang din hidapita. If you are first time, gi-welcome ka namo, gi-request ka namo nga motindog. Pwede ba nga motindog ang kinsa man ka diri nga side? Sir, ma'am, kinsa man ka, pwede ka motindog? Diri nga side. Oh, thank you kayo. And diri nga side, pabili lang tindog, ma'am. And diri nga side. Oh, okay. Thank you, sir. Ma'am. No? So, pwede palihog lang ang pabilin tindog, no? So gi-acknowledge na mo ang inyong pag-anhi dining dapita, no? Wala siguro tagaila, but nalipay mi nga naa mo karon dinhi.
And kinsa man ang nagdala ninyo diri, no? Salamat kay sa imong kaugalingon igsoon nga nagpagamit ka sa iyang kinabuhi. And in behalf sa moang senior pastor, Pastor Alita Aliman nga nadi sa kilid, and all the leaders ani nga church, no, gi-welcome na mo and be blessed karon nga service. Salamat kay sa imong pag-anhi. No? So, thank you kayo. Pwede na ka makalingkod. Salamat. Yes, and karon natay na hitabo karong simanahan ay mga highlights karong simanahan sa church. No? Kani construction sa church conference hall. So naa dinhi sa LED. Palakpakan na to ang Ginoo na. Sayang supply, no? Sunod, YAC driven. Announcement day, no? Every Thursday man yung YAC, but sunod Thursday, back to online na po ang YD. So, mga batanon, take note and support this ato ang YD online. No? Next. Natay Saturday morning prayer. Nanay additional schedule. Every Saturday, 6, 7, 5 to 6, of 6 to 7. So, sa buntag, so, hatag imong kaugalingon to pray. Dili lang sa imong kaugalingon, but the church and the whole country. No, pwede ta makaampuan na. So, naapod tayo. So, salamat kayo. Palakpakan na to ang Ginoo sa iyahang pagkamaayo sa tibok simana aning nga iglesia. So, this time, settle down and it's time for us to eat the bread of life. So, magdala sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Walay lain ang isa ka maabtikon nga pastor. Minyo na ni siya. Fruitful. Help me welcome Pastor Joey Ramayrat. Amen. Amen. Maing buntag mga igsoon. Kanina hindar gyapon. Maing buntag mga igsoon. Amen kana. Salamat sa Ginoo. And dalaygon gud ang Ginoo mga igsoon. Salamat sa tanan nga naatak karon and welcome gyud ang tanan. And salamat sa imuhang presensya karon kay nakamatatang tanan ug tungod ra gyud na sa Ginoo mga igsoon. Amen. Kay kung wala pud ang Ginoo, ambot lang kahapod. Di ba? So mauna sa atong kinabuhi igsoon at ngayon gyud nato siya pasalamatan kanunay. Di gyud nato na walaon ang pagpasalamat sa atong buhi nga Dios kanunay mga igsoon. Every day ato gyud pasalamatan ang Ginoo tungod kay siya may naghatag og kinabuhi nato igsoon. Mao nay nakanindot ug mao nay naka the best sa atong Ginoo tungod kay mohatag gyud siya kinabuhi sa imuhang amen ug sa ako apod mga igsoon. Hallelujah. Manindog tang tanan igsoon. Hallelujah. Thank you Lord. Atong ablihan ang ato ang tagsa-tagsa ka Biblia diha sa Salmo 62:5 to 8. Psalm 62:5 to 8. Akong basahon igsoon in English. Yes, my soul, find rest in God. My hope comes from Him. Truly, He is my rock and my salvation. He is my fortress. I will not be shaken. My salvation and my honor depend on God. He is my mighty rock, my refuge. People, trust God all the time. Tell Him all your problems because God is our protection. Magampo ta igsoon dahil aygon ka Ginoo sa walay katapusan.
Ginoo nining kabuntagon, Lord, daghang salamat nga ikaw ikaw Ginoo magapamuhat kanamo karon. Ug ang imong pulong gid Ginoo mao gid matisok sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing, Lord God. Thank you, Lord God, nga ikaw gid Ginoo mao gid mahimaya nining tanan. Salamat Ginoo nga ikaw magapamuhat sa amuang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Lord, salamat sa imong pulong Ginoo nga ikaw nagpanalangin na ani ni Ginoo. Ug Lord, salamat kay Ginoo in the name of Jesus. Amen. Amen. Pwede na mo makapanglingkod. Thank you, Lord. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, ug ato ang dinhi nato makita nga si David, iyahang minghatag siyag panahon diya sa Ginoo. Nakig-istorya siya diya sa Ginoo, si King David. But atong before mga igsoon akong ipadayon, ang akong title day ani nga pulo mga igsoon, mao kini Our hope is in the Lord, not of this world. Amen? Tungod kay tagsa-tagsa ka nato, doon na gitay, nangandoy kita, o gusto kita, nga doon na tay ang hope o mga igsoon ka ng paglaom. Di ba? Gusto kita nga doon na tay paglaom mga igsoon. But kining panahon na, si David, igsoon, si King David, was going, kanang naabita siguro siya mga difficulties or dunay siya mga gipang-agian sa iyahang kinabuhi, but David encouraged himself. Unsa iyang gibuhat, mingduol siya diya sa Ginoo. Ug pagduol niya sa Ginoo diya sa presence ni Lord, naamo nang nakaingon siya, yes, my soul find rest in God. Ug diya niya nakita, uban sa iyang kinatibukan niyang kasing-kasing, iyang gihatag o iyang gipaduol diha sa Ginoo. Nganuman, because kabalo siya, nga diha sa Ginoo masulbad o makakaton o makakaplag siya katubagan sa iyang mga problema o diha sa iyang difficulty sa iyang kinabuhi. Amen? Sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi igsoon, may kining sa tinud-anay lang, maybe kining honestly kining sa ato dagang panahon nga mura bitaw kining naay mga panahon nga hard, mga lisod kayo sa atong kinabuhi, and kanang lisod kayo mangita bitaw umuhatag bitaw lisod kayo nga duna kay paglaom sa Ginoo sa tanang panahon. Di ba? Inyong nasabtan? Dili tanang panahon nga muhatag nagyoy paglaom aning panahon na nagyoy. No, lisod ka dagang panahon mga igsoon nga naay panahon nga murag maglisod ka nga mulaom diya sa Ginoo. Especially panahon sa duna kay mga difficulties sa imong kinabuhi. Panahon nga duna kay problema sa imong kinabuhi. Panahon nga duna kay siguro kanang balatian kay giingnan ka sa doktor nga dahara ka kutob, di ba? Murag lisod kaayo mga igsoon. Amen? But especially po ka na pong panahon nga nag-abot na si Judith o si Jonah. Ha? Kabalo mo si Judith o si Jonah? Ha? Napag-iisa pagid mga igsoon, ning abot na po si Marlon. Kailan mong Marlon? Lon dito. Ha? Nag-abot na mga igsoon, kadaghan kaayo. And then, mawala ang ato ang paglaom, nan lisod kaayo, nga muhatag paglaom diya sa Ginoo. But kining mga panahon na mga igsoon, or siguro, daw na kay feeling nga, mingbati ka nga nag-inusara ka, mingbati kang wala na nagtagad ang imuhang pamilya, mingbati baka mga igsoon nga, wala na nalang ingon bitaw ka nga kung wala na siya magunsa na lang ko. Diba? Kung mawala siya magunsa na lang ko. But ako kang sultihan mga igsoon, kining mga butang akong gipang istorya mga igsoon, kining mga pagbatia, these things are the enemy's weapon that rob us of our hope that will result fear. Kining mga butanga, mga igsoon nga akong gipanghisgutan, kining mga difficulties, problems, needs, unsa pa gyud mga feelings nga mga dili mga maayo, pamilya nga wala nagtagad, mga nagibatiin mo nga wala nagitagad ang imong pamilya nimo. Kining mga butanga, mga igsoon, mga weapon ni sa kaaway,
aron unsa man nga mukawat nimo aron mawala ang imong paglaom diha sa Ginoo ug mabaton kinig kahadlok sa imong kinabuhi. Amen? Mauna ako maabot ang gani ang kahadlok, maabot po kining, especially kining anxiety mga igsoon. Grabe nga kabalaka. Di ba? Doon na day kabalaka. Ba't ako kang sultihan? Ba't ako kang isultihan, kinatibukan nimo mga igsoon? God assures us sa iyang mga promises to give us hope for our future in this life. Doon na day tay paglaom mga igsoon. Walay dili ka pasagdaan sa Ginoo. Doon na tay paglaom mga igsoon. Bahala pag unsay nahitabo sa imong kinabuhi. Unsa may naa sa imong giagian karon igsoon. Doon na sa gihapon kay paglaom. Nganuman tungod kay ang Dios nagsaad niya ana nga paglaom mga igsoon. Kana mga igsoon mao nay atong kuptan kaayo sa atong kinabuhi. Amen? Because our hope is in the Lord, not in this world. Amen? Mao na apan ang pangutana karon. Mao ni usa ka pangutana nga atong tubagon. Pangutana nganuman nga nganuman atong ibutang ang atong paglaom sa Dios. Ha? Nganuman nga ang atong paglaom, nganumang ibutang nato ang atong paglaom diha sa Dios. In una mga igsoon, number 1, He is our rock. In verse 6 igsoon, meaning sa rock mga igsoon, akong gilantaw ni, rock means strength, steadiness, o dili matarog o durable. Sa construction gani igsoon o sa mga building, kinahanglan gyud yung mga igsoon nga importante kayo ang bato, ang mga bato mga igsoon. Importante kani sa usa ka structure. O kana siya aron ang foundation niya malig-on. So aron ang iyang foundation ma-secure pud ang building because sa bato. Amen? Inyong nasabtan, si King David knew that his foundation is in the rock. Igsoon kabalo si David o nasayod siya nga ang iyang foundation sa iyang kinabuhi mao ang bato. Lig-on nga bato. O kinsa man nga bato, mga iso lig-on nga bato, mao ang iyang Dios. Igsoon sa atong kinabuhi pod igsoon. Daghan kay ta atong ibutang gid kanunay sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga ang atong foundation diha gyud diha sa rock mga igsoon, diha sa bato, sa lig-on nga bato. Kay ngano aron dili ta maparog kung maabot ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kung maabot ang mga bagyo igsoon, dili ta mahimong maparog. Ngano? Because ang foundation nato gibutang nato diha sa bato. Amen? Atong bakbakan ang Ginoo niya na igsoon. Thank you, Lord. Sa Mateo 7:24 to 27, NIV. Mateo 7:24 to 27. Basahon na ako mga igsoon. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built in his house on the rock. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against the house, yet did not fall because it had its foundation on the rock. Diba? But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like foolish man who built in his house on the sand. The rain came down and streams rose and the winds blew and beat against that house and it flew and with great crash. Unsa inyohang nasabtan igsoon? Ang foundation gani nga mabutang sa bato, igsoon unsa? Lig-on gyud kaayo. Di ba? Kung ang foundation nato ang atong balay magsun ang foundation naa sa balas unsa man? Dali ra kaayo matumpag. Maghinay-hinay nang dayon na, di ba anang sa balay nga sa dagat kung wala na bato gibutang sa ilalom, tanawan ng kaway na hantod ana magkaunlod na og magtakilid na.
Inguna ang atong kinabuhi igsoon. Inguna ang atong Kristohanon kinabuhi. Kinahanglan gayod nga ang atuang foundation diha gyud mabutang gayod diha sa atuang diha sa bato nga lig-on mga igsoon. Amen. Tungod kay diha nato makaplagan ang paglaom nato. Amen. Diya nato mahibaw-an nato ug diha nato makita ang dunay gyud tay paglaom nganuman kay lig-on ang atong foundation igsoon. Kung maabot ang mga pagsulay, lig-on ta. Maunang makita nimo, daghang makita nimo, nga ilhan nimo mga tao, mga igsoon, nga wala na naglingkod karon diha. Nga naman, tungod kay ang ilang kinabuhi karon, nagtakilid na. Siguro nagkaunlod-unlod na sila karon because ang ilang foundation naa sa sand nila gibutang, naa sa balas nila gibutang. But salamat sa Ginoo tungod kay ang imong foundation, ang imong foundation mga igsoon, diha nimo gibutang sa rock mga igsoon, diha mao ang ato ang Ginoo igsoon. Amen. Atong pakpagan ng Ginoo niya igsoon. Hallelujah. Unsa toy una, He is our rock. He is ang ato ang siya ang atong lig-on nga bato. Amen. Number 2 igsoon. Ang number 2, He is our salvation. In verse 6, salvation, deliverance from harm and destruction or danger. So ang buot pasabot day sa salvation is gidilian kan ka deliverance gipagawas ka diya sa harm. Diya sa dili maan say harm bisaya peligro. Amen. Gipagas di ba nindot kay mga igsoon? Si David kabalo siya nga gipahigawas siya doon na siya kabalo siya nga ang Dios igsoon mo pahigawas niya sa peligro o mga danger sa iyang kinabuhi. Igsoon sa atong kinabuhi mga igsoon na atong nakita si King David, nakita niya nga ang Dios di ay mo pagawas niya sa mga peligro sa iyang kinabuhi. Amen. Mauna sa ato ang kinabuhi po mga igsoon. Kung unsa may atong gi-face mga peligro sa imong kinabuhi karon. Ako ang sultihan. Ang Dios igsoon mo pahigawas nimo niya ng tanan. Ang Dios mga igsoon dili niya tugutan o dili niya tugutan nga magpabilin ka diha. Gusto niya nga iya kang ipagawas, iya kang luwason anang dapita. Siguro doon na kay balatian, doon na kay paglaom igsoon. Doon na kay problema, doon na gyapon kay paglaom mga igsoon. Unsa may imong giatubang karon sa imong kinabuhi? Ha? Unsa may ang imuhang naa sa imong sulod karon? Siguro ang imuhang mga anak wala kabalo nga doon na kay gipas-an nga dili maayo sa imong sulod. Siguro ang imuhang bana wala kabalo nga doon na kay problema sa imuhang sulod. O nakita kabalo ba ka wala ka kabalo nga ang imuha ding bana pud nga dunay problema sa iyang sulod. Iya lang gilaom-laom. But ako kang sultihan mga igsoon, doon na kay paglaom, tungod kay ang Dios muluwas ni mo ug mapuhay, pagawas mimo anang dapita. Ngano? Because nahigugma siya sa imuhang kinabuhi. Mauna in 1 Peter 5:7 mga igsoon, casting all your cares upon Him, for He cared for you. Nagtagad ang Dios nimo. Gipangga ka sa Ginoo igsoon. Gigugma ka sa Ginoo. Nagpakamatay manggani siya dito sa cross tungod kay nahigugma siya sa imuhang kinabuhi. Kana na lang nga dili kay ipagawas niya sa imuhang magibalatian karon. Igsoon ayuhon ka sa Ginoo nganuman because ipagawas ka sa Ginoo anang dapita ug luwason ka niya ang dapita mga igsoon. Amen. Mao na sa atong kinabuhi igsoon. Ato lang ibutang ang atong paglaom diha sa atong buhi nga Dios. Ato lang ibutang ang ato ang paglaom diha sa ato ang Dios igsoon nga tungod kay siya ang ato ang salvation, siya ang ato ang muluwas sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Karong panahon na doon na may pandemic, doon na mga kahadlok, doon na may mga kabalaka, igsoon ayaw pabilin diha. Ayaw ibutang ang imong paglaom diyang dapita. Igsoon, ibutang ang imong paglaom diha sa atong buhi nga Dios because siya ramang ang makapahigawas nimo anang dapita aron mawala o mawagtang ang imong kahadlok aning panahon na. Amen. Lisod kayong kahadlok igsoon. Lisod yung kayo. But ako kang sultihan, God, because the Lord is our Savior.
He will deliver you anang mga dapita. Amen? Sa atong kinabuhi, daghan sigurong mga sama ni David, daghan sigurong mga na agian bitaw na especially kining kinsa may nakadungog atong niyang nakig-away bitaw siya ni Goliath. Di ba? Kitang tanan kabalo man tana. Og na kinsa may napildi ato. Ha? Siyempre si Goliath jud. Amen. So si Goliath napildi mga igsoon, dako nga tao, higante. Nganuman because kauban niya si Lord o giluwas siya sa Ginoo ng dapita. Igsoon sa atong kinabuhi, daghan sigurong mga Goliath sa imong giatubang karon. Igsoon daghan siguro mga murag higanti naman ning problema ha Lord. Grabe naman kaayo ni, dakuan naman kaayo ni. Madigsoon, dunay Dios nga muluwas nimo dihang dapita. Tinud-anay na maigsoon. Dunay Dios nga muluwas nimo nang dapita. O gana nga Dios maigsoon, ang Dios nga imong gisimba karon mga igsoon. Amen. Ang Dios nga imong gisimba. Ang Dios nga atong gisimba sa atong dagsa-dagsa kini. Mao na kanunay lang natong ibutang sa atong kinabuhi nga duna tay paglaom diha sa Ginoo. Amen. Ikatulo mga igsoon. Number 3. Hallelujah. Number 3. He is our unsa man? Fortress. In verse 6 mga igsoon. He is our fortress or defender. Defender or kanang Bisaya pa tigpanalipod. Amen. He is our fortress or defender. In verse 6b NCV version. He is my defender, I will not be defeated. Woo! Amen. He is my defender, I will not be defeated. Dili ta mahimong mapildi. Igsoon sama sa basketball bitaw. Ang basketball kinahanglan gyud nga duna kay depensa. Kinsa may tigdula ag basketball diri. Di ba? Duna gyud depensa mga igsoon kay kung dili ka mo depensa unsa man mapildi gyud ka o malusutan gyud ka. Di ba? Kay mo lang nang pasagdaan mo lusot, magdulag basketball, pag lusot ana imo lang pasagdan, dili niyo palakon. Unsa may resulta makashoot gyud na. Di ba? Ang imong kontra. But akong di ato nang dipinsahan, igsoon, mapalakan gyud nato na. Amen? Mao na sa atong kinabuhi pod igsoon, dunay mo depensa sa ato ang kaugaling. Dunay mo tabang o mo depensa nato kung dunay mga kaaway nga mulusot sa ato ang kinabuhi. Kinsa man na maigsoon, mao na ang Dios nato igsoon. And now nagiingon niya, He is our fortress or defender or tigpaninalipod sa atong kinabuhi. In Psalm 18 verse 2, Psalm 18 verse 2 NCV gyapon nga version, the Lord is my rock and my protection, my Savior, my God is my rock. I can run to Him for safety. He is my shield, my saving strength, my defender. Hallelujah. Siya ang atong defender, siya ang atong tigpanalipod igsoon. Mauna nga di tang angay magkabalaka. Mauna nga dili ta angay mahimong sigilag kahadlok tungod kay depensahan ta sa Ginoo. Dunay magdepensa nimo igsoon. Kung moabot ang atake sa yawa, kung moatake gani ang mga kahadlok igsoon, kung moatake gani ang mga pagkinahanglan, kung moatake gani ang balatian igsoon, dunay Dios igsoon nga modepensa nimo nganuman tungod kay maunay iyang gusto o mao gina siya igsoon nga modepensa gyud siya kano tungod kay gihigugma gyud ka sa Ginoo. Ug maunay usa nato nga duna gyud tay paglaom diha sa atong buhi nga Dios. Mao na nga duna gyud tay paglaom igsoon. Tungod kay Dios siya nga modepensa nato. Siya ang atong fortress igsoon. Siya ang ato ang tigpanalalipod sa atong kinabuhi. Tigpanalipod siya nimo. Tigpanalipod siya nato mga igsoon. Dili kapasagdaan sa Ginoo. Kumuha ni maunay giningon nako maigsoon nga kung dunay mga pagsulay, dili
dili ka pasagdaan sa Ginoo. Allow lang na sa Ginoo, daghang panahon nga ma-allow na sa Ginoo. Why? Gusto lang sa Ginoo nga mahimong makabalo ka nga siya day mo panalipod nimo pod mga igsoon. Maunang tingala lang ka, matingala lang ka nga hapit ra gyud. Di ba? Daghang panahon may gani. Tingala lang ka naglakaw, may gani nakalikay jud ko. Mao na nga may gani wala jud ko nadamag. May gani nga wala jud ko na mong nasakitan. Ngano man because dunay Dios nga nagpanalipod nimo. Di ba? Dunay Dios nga nagpanalipod sa atong kinabuhi. Mauna igsoon, ibutang gayud kato sa atong kinabuhi o kasing-kasing nga dunay Dios nga mo panalipod nako. Dunay Dios nga mo panalipod sa imong pamilya. Dili ka pasagdaan sa Ginoo, tatinud-anay lang. Dili ta pasagdaan sa Ginoo. Doon na kay pagkinahanglan sa imong pamilya, kabalo ang Ginoo niya na. Kay maunay kasing-kasing sa Ginoo nga muhatag ang mga panalangin sa imong Ginoo og iyanang panalipdan na sa imong kinabuhi igsoon. Kay daghan kaayong mukawat ni ana. Especially kining ang kaaway igsoon, kawaton niya ang imong kalipay. Kawaton niya ang imong kanang even ang paglaon nimo kawaton na niya. But iyahan ang depensahan igsoon, mao iyahan ang panalipdan. Mao nay nakanindot sa Ginoo. Panalipdan na niya aron mabutang gayud sa imong una-unag kasing-kasing nga siya mao nga ato ang paglaom nining kinabuhi. Amen. Paglaom nato siya. Mao na nga dili ta maglaom aning kalibutan na. Kay kining kalibutan mga butang nining kalibutan naming mawala lang. Di ba? Mawala lang ang even kung danang lita maingon ka nga ay mohang paglaom diya sa kwarta. Pero negosyo nimo. Dagang panahon nagsaligta sa atong kwarta, negosyo, nagsaligta sa ato ang uban gani, nagsalig sa kaila sa politiko. But daghang panahon pod mahimong madismaya ta. Di ba? Daghang kay ngano man mapakyas man ning mga tawanan. Dagang panahon mga igsoon nga mawad-an po tagkwarta. Kay kining mga kwarta mga igsoon, kining kwarta or kining mga bandi nga atong nabatunan, mawala ra man ni diretso. Mawala lang ni galit. Negosyo, matingala lang ka pag pandemic, di wala ta nagdahom nga moabot ning pandemic. Dagan kay mga tao nga nawad-an og trabaho. Wala tagahuna-una nga maabot nga mawad-an kag trabaho, but usa lang ka target sa yawa mingabot ang pandemic unsa daghan kayong naapektuhan. But igsoon, do na gyapon tay paglaom. Amen. Dunay Dios mga igsoon nga nakahibalo nining tanan. Dunay Dios mga igsoon nga nakakita nining tanan. Igsoon ayaw pagpabilin dia, ayaw kagol dia ang dapita, but ang dunay Dios nga mupahiluna sa gyapon mga igsoon sa imong kinabuhi because siya tig panalipod sa imuha og siya kang tagaan nga kalipay diha sa imuhang kinabuhi igsoon. Amen. Amen. So karon mga igsoon ang ikaupat. Number 4. Unsa toy number 1? He's our rock. Ikaduha, salvation. Ikatulo, ug ang ikaupat ngano man nga atong ibutang ang atong paglaom diha sa Dios sama sa gibuhat ni David. Ngano ing number 4, He is our refuge or dalangpanan. Refuge. In Salmo 46:1 mga igsoon. Psalm 46:1. God is our refuge and strength, a very present help in times of trouble. Amen? Sa akong kinabuhi igsoon, ako lang ning i-testimony siya. Because dili pug ko exempted sa mga pagsulay sa akong kinabuhi. Dili ko exempted sa mga problema makaagisad po ko. Okay, kitang tanan mga igsoon, makaagi mangitana, di ba? Amen? Pero ako lang ning testimony sa akong kinabuhi igsoon. Because, kinibitang
kinsay nakadungog na ning anxiety. Ako, nakaagi ko ana mga igsoon. Wala ko, sa una di ko kasabot ana ang anong magikog, kung anong magikog man, kung ana bitaw. But akong nakaplagan, atong panahon nga pandemic, mga igsoon, pag-start gud sa pandemic, grabe kayo mga igsoon, nga doon na dyan ko'y kahadlok. Grabe ang akong kabalaka ba. Nahadlok dyan kayo ko, ako kasabot nga nung naagyod ba. Mao digit gitarget, gitirahan di ko sa yawa ato. Pero meron hinahinay pa kayo hadlok, okay ra. But may ambot gyud nga dili na ko katulog. Di na ko katulog mga igsoon. Wa jud ko, tingala lang jud kay ko. Mo ilak mga akong asawa tapad mi na ipanahon gud mga igsoon nga maka tagpilaw gamay din nakamata niya akong asawa natulog na. Ako kung hikaon ako ang iyahang kamot ug akong ibutang sa akong kasing deri sa akong dughan. Nga naman kung kay nahadlok jud ko dunay gyud kahadlok sa ako ah. Wala kabalo akong asawa nga akong kaon di iyahang kamot kay nahadlok jud kay ko. Nabalaka ko. Tuon kay atong panahon na nawad-an og trabaho. Rabi gyud kaayo. Kabalo ka mga igsoon. Mingabot gyud mga igsoon nga mo desisyon na ko og dili maayo. Ako kang sultihan, ang kahadlok mo resulta kini og kabalaka. Ug ang kabalaka mga igsoon mo resulta kini og wrong decisions. Doon ako'y mga desisyon nga dili maayo. Doon ako'y mga desisyon nga maot yun mga igsoon. Mao dito'y, mao'y nahimo kung dili, lisod yun kayo, mao nang lisod yun kayo mga igsoon kung dunay mo atake ganing anxiety sa kanang grabe nga kabalaka. Mao nang daghan yun dahi kayong maghikog. Ako gingingnan akong asawa nga, tinood yun dahi yun, naagi dahi maghikog. Nga naman, lisod kaayo mga igsoon. But salamat sa Ginoo. Tungod kay panahon at dunay usa ka kadlawon. Grabe gyud, sige gyud kamatag gyud ko ana adlawon. Dunay usa ka kadlawon nga na ako minggawas ko sa kwarto. Paggawas na ako sa kwarto, naminaw ko og music. Wa man koy naman gyud kahadlok. So akong gibuhat, nangita kog pamaagi nga mingduol ko sa Ginoo. Wala naman ko'y laing kaduulan. Wala gyud. Usahay katong saon atong panahon na lami na kay itawag sa akong mama god. Pero dili po ko gusto nga mutawag sa akong mama kay madlok po ko nga mabalaka sila. Ako lang gilom-loom mga igsoon. Og lisod kaayo, tinud-anay lang na. But usa ka kadlawon niya na, pingduol ko sa Ginoo. Kining panahon na maigsoon, misimba ko sa Ginoo. O kana nga kanta maigsoon is goodness of God. Kana may daw, kinsay nakadungog anang kanta, na may lyrics, palihog kuno ko sa lyrics. Atong basahon man yun. I love you, Lord. Your mercy never fails me. Sige, next. And then, dito lang. All my days, I've been held in your arms. Next. From the moment that I wake up until I lay my head. Diyan ang panahon na mga igsoon. Hilak yu ko diya sa Ginoo. From the moment that I wake up until I lay my head. Igsoon, ang Diyos di ay igsoon. Ang Diyos di ay nakakita, di ay ang dinoo sa akong kinabuhi. From the moment na nagmata ko, taman na matulog man ko, igsoon, unsay next diha, unsay next, I will sing the goodness of God. Next, all my life, you have been faithful. Kana nga awit mga igsoon, maunay usana ko, nga nahimo kong nabalik diha sa Ginoo. Nahimo kong ang ako ang paglaw na balik diha sa Ginoo. Because all my life, God is faithful di ay. Amen. Igsoon, faithful si Lord sa imong kinabuhi. Wa ko kabalo sa imong giatubang karon.
Siguro dagang panahon, siguro nga dili nakakatulog. Siguro wala dagang panahon nga grabe ang imong mga pagsulay sa imong kinabuhi. God is faithful sa imong kinabuhi. Dili ka pasagdaan sa Ginoo gyud igsoon. Nganong makaistorya ko ana because ako nang nagian. Siguro relax ra kayo ka. Siguro tanaw sa uban okay ra kay ka. Okay ra kayo ang imong kinamuana lang ka pero sa sulod day sa imong kinabuhi do na day kay kabalaka. Siguro naghilak ka mga igsoon. Wala ko kadungog siguro sa imong paghilak. Wala siguro nakadungog ang imong asawa sa imong paghilak. Wala siguro nakadungog ang imong mga anak sa imong mga paghilak. Baka ako kang sultihan. Ang Diyos nakadungog sa imong paghilak, igsoon. Nakakita siya sa imong mga luha, igsoon. Tinodanay na. Tinuod yun na mga igsoon. Ako nang naagian. But God is faithful. Faithful si Lord nga atong gisimba, igsoon. Dili og di gyud ta pasagdaan mga igsoon. Mao na siya ang ato ang refuge. Siya ang ato ang dalangpanan. Siya ang ato ang kaduulan mga igsoon. Dios siya nga atong dalangpanan sa atong kinabuhi. Amen. Dalangpanan ang atong Ginoo mga igsoon. Fear results kabalaka. Mawad-an na din kag paglaom dayon wrong decisions. Bantayan nato na mga igsoon. Amen? Ito sang pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Thank you, Lord. The Lord is our refuge that we can always go to Him. Amen? Thank you, Lord. Unsa tayo una? He is our rock. And ikatulo, ug ang ikapat unsa daw? He is our refuge. Hallelujah. He is our refuge. Ayaw ibutang ang imong paglaom sa imong trabaho. Ayaw ibutang ang imong paglaom diha sa imong pamilya. Ayaw ibutang ang imong paglaom diha sa imong mga amigo o may imong mga barkada. Gani ayaw pud ibutang ang imong paglaom diha sa social media. Ayaw ibutang ang imong paglaom diha sa Facebook o unsa mga igsoon. Dili na ang imuhang salvation, dili na ang imuhang rock. Dili na mao ang imuhang unsa man refuge. Dili na mao ang imong dalangpanan. Ibutang ang imuhang paglaom. Atong ibutang ang atong paglaom diya sa atong buhi nga Dios. Amen. Tungod kay buhi ang Dios mga igsoon. Buhi ang atong Dios nga mohatag natog paglaom. Mao na ang atong title. Dili nato ibutang atong paglaom diya sa kalibutan kundi atong ibutang atong paglaom diya sa ato ang Dios igsoon. Amen. Busa igsoon atong paglaom diya lang nato makaplagan diya sa Dios. Salig lang kanunay kaniya kay kasaligan ang Dios igsoon. Jeremiah 29:11. Unsay ingon diha? Memorize nato ning tanan siguro. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and NCV version mga igsoon unsa to ng NCV New Century Version mga igsoon. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a good future. Grabe kay mga igsoon. Good future ang iyang gihatag nimo. Doon na siya plano day sa imong kinabuhi mga igsoon. Ibutang day nato ang atong kinabuhi diya kaniya. Kay doon na gyud siya plano sa atong kinabuhi. Ibutang na sa imong kasing-kasing gyud igsoon. Dunay paayong plano ang Ginoo nimo. Batanon man ka, idaran man ka, still dunay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Dunay usa ka tao or nakaila siguro mo niya pod taga-simbahan siya diri sa church.
o nag-istoryahan na imi. Pag-istoryahan na niya, usa siya ng engineer siya. Usa siya ka-engineer. Dayon, pag-istoryahan na mo, ba? Doon ay panahon nga nahimo siyang nabalaka. Tungod kay iyang pa-eskwelaon, iyang mga anak, tanan. Nahimo gid siyang, naubuos gid ang iyang kinabuhi. But ako kang sulti, Maigson, ming duol siya sa Ginoo. Ako na lang i-ditso, ming duol siya balik diya sa Ginoo. Pag duol niya sa Ginoo, Maigson, kay nawadaan man siya trabaho diyan, nawala naman yung trabaho. Unya nahadlok siya nga nagpa-eskwela pagod ang iyang anak sa college. But iyang giingnan ng Ginoo, Lord, ikaw may tag-ian ining tanan. Ikaw ang akong paglaom. Igsoon, ming eskwela ang iyahang anak nga wala siya nagbayad na. Ming eskwela ang iyang anak, nakanindot pagyod, nag-eskwela ang iyang anak sa college, doon na pag allowance. Grabe kay mga igsoon ba? Naimog yung grabe kay ang Ginoo pamuhat sa iyang kinabuhi. Naimog yung napanalangin kay ngano iyang gibuhat lang, ming duol lang siya sa diya sa Ginoo. Ug ang iyang paglaom, iyang gihatag diya sa Ginoo. Ug ang resulta, giatiman siya sa Ginoo, giatiman ang iyang pagkinahanglan para sa iyang anak. Wala siya nakabayad bisag piso sa school. Nga naman, naapag-yun siya, naapag-i-allowance ang iyang anak. Unya karon hapit na mo graduate ang iyang anak. Ngun ana siya kapalangga sa Ginoo. Kung may buhat man gani na sa Ginoo sa iyang kinabuhi, buhaton po na sa Ginoo sa imong kinabuhi ba? Buhaton na sa Ginoo sa akong kinabuhi, o buhaton na sa Ginoo sa atong kinabuhi igsoon. Amen? Pakpaki ang Ginoo niya na. Pasalamati ang Ginoo niya na. Amen? Mao na sa atong dagsatag kinabuhi. Our hope is in diya sa lang sa Ginoo mga igsoon. Wala dinhi sa kalibutan. Amen? Salamat sa Ginoo mga igsoon. Ug akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Before na ako ihatag ni Pastora, akong gihangyo mga igsoon, o pwede ba nato ning kantahon ning katong goodness of God? Okay ba ta na mga igsoon? Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Our hope is in the Lord, not of this world. Thank you, Lord. Sige. Piyong nga imong mata. Piyong nga imong mata, igsoon. Duol sa Ginoo. Duol sa Ginoo, igsoon. Thank you, Lord. Sige, sulti ang Ginoo ning awita. From the moment until I lay my head. Yes, Lord. And I will sing. Baliko na to, igsoon. Thank you, Lord. Sige, sulti ang Ginoo. For your mercy never fails. Yes, Lord. Thank you, Lord. In all my days, I've been held in your hands. From the moment I wake up until I lay my head. Yes, Lord. And I will sing. Thank you, Lord. Bayaw na to itong mga kamot niya sa Ginoo. Yes, Lord. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am made,
I love your voice. Oh, you lead me through the fire, Lord. You led Me through the fire. In darkest night, darkest night. you are close than no other, Lord. No other. I've known you as a Father, I've known you as a friend. I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Sing all my life you have been faithful, Lord. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Thank you, Lord. Iksoon, those were the words of David. Declaration to ni David sa iyang personal nga relasyon kauban sa Ginoo. Ingon siya, the Lord is my rock. The Lord is my fortress, my salvation, and my refuge. Kabalo kay son, hari siya. Naan niya ang position, naan niya ang authority, naan niya ang power. Ba't kabalo ka? Bisag naa kay posisyon, na kay authority, o na kay power. Ba't kung atakihon na gani sa yawa imong pagbati, di gyud katabang ang imong kwarta, ang imong mga tao. Kung atakihon na gani sa demonyo, kay mao na yan trabaho. Imong pagbati, imong hunahuna, that's your soul. Atakihon na gani nagkahadlok, atakihon na gani nagkabalaka, way mabuhat imong kwarta, way mabuhat imong asawa, way mabuhat because ang atake is within. Nasa sulod. It's in your mind, it's in your emotion. Kung walay Ginoo ang tao, pildi siya. Apan kung nakakaton siya o nakabaton siya relasyon sa Ginoo, ug nailha niya ang Ginoo, nga mao'y buktong niyang bato, taguanan, sa lipdanan, makaduol siya, makadaog siya, sa bisan unsang negative nga pagpati, iatake sa yawa niya. Remember this. Himuang personal ang Diyos sa imong kinabuhi. Bato-bastong mawali, He is our rock. But samtang nag-notes ko, He is my rock. He is my fortress. He is my salvation. He is my refuge. Asa man ko padulong. Asa man ko padulong kung ano makatabang akong kwarta. Tanawa na mga tao karon sa Afghanistan, wala makatabang ilang kwarta, ilang posisyon. Because gi-occupy ang ilang nasod. Where sila mudagan, napuno silang kabalaka, napuno silang kahadlok. Iksoon, magkadiin-diin man at to refuge sa laing mga lugar. But kanang nasa sulod, dili na siya matangtang. Only God has that power. And you are blessed because you have God sa imong kinabuhi. Nakpuyo ang Diyos nimo. Ug sa diyang atakihon kag kahadlok ug kabalaka, wa kay laing buhaton.
duol sa Dios. Ibubo sa Dios ang imong gibate. Ayaw ibubo sa imong uyab, sa imong barkada. Ayaw ibubo sa imong trabaho. Ayaw ibubo sa imong negosyo. Ayaw ilingaw kay dili malingaw ang nasa sulod. Only God can take away sa tanang kahadlok ug tanang kabalaka. Anong nagstorya ko ani? I was once a victim of spirit of fear. Biktima ko sa espiritu sa kahadlok. Kay wala ko'y fear of the Lord. I have the spirit of fear. Ang espiritu sa kahadlok, grabe mo atake. I-paralyze ka. Pakurugon ka. Himuon ka niyang buang. Walay nahimo. Walay nahimo ang tanan. But thank God na ay Diyos, His goodness never runs. His goodness is new every morning. Makakaton tagdool sa Diyos. Di lang ning Diyos aning yanihan atong Domingo lang. Di lang siya Diyos sa Sunday. But He is God from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. He cares for us. Hinumdumi na, nagtagad siya nimo. Wala ko kabalo kung nanay mga negatibong atake sa yawa sa imuha. Kay kabalo kay igsoon, grabing atake sa demonyo sa mga batanon. Doon ako'y nakita nga naggrabe na siya nahook sa games. Ipakurog sa sayawa. Bisan og di na siya, wala na siya gadget, gaana arga po siya gadget. Una-una niya invade na sa demonyo. Ang social media, grabe siya makahatag og pagbati, emosyon, negatibong emosyon o negatibong nga mind. Basi ikaw biktima nakakarumbundaga. But God is here. Di lang nakantaho na to. His goodness, ang iyang goodness. Siya ang akong kahayag. Siya ang kahayag. But himo akarumbundaga. As we close our eyes before the presence of God. Unsa may imong gibati karon, naada may kahadlok kabalaka, naana may pagbati nga ubos na ang imong pagtanaw sa imong kaugalingon. Basta gibombard na kasayawa, wala kay nada, wala kay buot, wala na kay gamit. Grabe na ka-torture na ka sa imong kinabuhi. Duol sa Dios karon, Lord, ako ning hatag nimo. Lord, ako ning gitugyan nimo. Lord, ako ning gi-pour out kini nga pagbati kanina sa akong nauna. Mga negatibo nga giatake sa yawa sa akong una-una o sa akong pagbati. Isulti na sa Ginoo karon, God is here in our this time nga ministeryo ang Espiritu sa Ginoo. Ura ba siya kabasanda in the name of Jesus. Mga demonic attack, mga demonyo atake sa demonyo sa nauna, ma-pull down in Jesus name. In Jesus name. Atake sa yawa sa ngalan ni Jesus. Di sa pagbati, pull down in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Pagbati nga sinalikway, walay power in Jesus name. Pagbati sa kabalaka, kahadlok sa ngalan ni Jesus. Matangtang ka sa una-una sa pagbati in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. I tell you, you have a God who cares for you. Isultian ka karon ang Diyos na tagad nimo. Ang Diyos wala mo sa likway nimo. Taliwala sa pandemic, God cares for you. God cares for you. Igsoon niya ka because God cares for you. Mibali ka dire tungod kay kabalo ka. Ug makabalo pa ka. Kung moapot tubang na pud ka kabalaka kadlok, kinlang makabalo ka, makabalo ka, makabalo ka, makabalo ka. Di ka biyaan, di ka pasagdan sa Dios. Siya ang bato, siya ang dalangpanan, siya ang taguanan, siya ang kaluwasan. Dalaygon ang ngalan sa Dios. As you raise your hand to the Lord this morning, isugin na ison. Jesus, you are my rock. Jesus, you are my salvation. Jesus, you are my refuge. Jesus, you are my fortress. Thank you, Jesus. Woo! Salamat, Lord.
Binaya mga kamot. Daghang salamat, Ginoo. Walang ka nagpaila namo nga manluluwas og Ginoo. Kundi sa daghang attributes nimo, Lord. Imo ming gipaila-ila kung kinsa ka. Aron ang matag usa nga magtotoo, mga nagsunod nimo, mga disipulo, makabarog diha kanimo. Ilabi na, Ginoo, nining katapusang kapanahonan. Wala na ilaing kadagman ang tao, Lord, kung di mo ilan nimo padulong. You are, Lord, you are the way. Ikaw lang ang dalan sa tanan. Salamat kay Lord, among girip, among kamot. Salig mi nimo, Lord. Padayon ming magsimba nimo, Lord. Padayon ming may gugma nimo, Lord. Dili mi mubitaw nimo, Ginoo. Kay naani mo ang tanan. Dalaygon ka walay katapusan. Salamat sa healing karong buntagan. Salamat sa kagawasan karong buntagan. Salamat sa pinadayag sa imong pulong karong buntagan. Nga manguli mi karong ani dapita, Lord. Nakabalo mi kung kinsa mi atubangan nimo. Kabalo ko mi kung kinsa ka sa among kinabuhi. Dalaygon ka walay katapusan. Honor and glory is only, O Lord, belongs to you. You alone is worthy, Lord. Hallelujah. Salamat, pinakakusog nga palakpak. Ang ihatag kanimo, Ginoo. Yes! Thank you, Lord! Woo! Salamat, Ginoo. Hallelujah. Amen! Ang tanan mo singgit, oh! Ang tanan mo singgit, oh, naman, Rodrigo. Katulog! Hallelujah. Woo! Lingkod sa mga maigsoon. Dalaygon ang alang sa Diyos. I know, naka-receive na karong buntaga. Bitbito na nato. Di na to malimtan, ha? Kayo say, malimtan na ba na to? Inig panguli na to. Malimtan na to. Atong mga trabaho, panginabuhi. Dayon, malimuta. Nya panahon niya nga atakihon ta, makalimuta. Kitagaan na ta o paagi sa Ginoo. Muduol ta kaniya. And this morning, salamat sa atong mga bisita. Yes! Woo! O karong buntaga, gusto lang namo nga madawat po ninyo o siguro first time ninyo ning nakadungog about mahitungod kung kinsa ang Ginoo. Siguro nakadungog na mo nga si Jesus is Savior, si Jesus is Lord. But karon nga ko karon nga pag wali sa pulong sa Ginoo, gi-expand pag yun sa Ginoo ba kung kinsa siya. So, salamat kaayo kung magtotoo man ka or karon pa ka mahimong magtotoo ni Ginoong Jesus, amo kang kanang gi-encourage karong buntaga nga siguro recommitment nimo or pagdawat nimo kay kining bato, kining the rock, the refuge, the fortress of salvation, kani ang persona ni Ginoong Jesus. Og mamuhat lang ni ang iyahang mamuhat ni siya sa kinabuhi sa katao sa dihang dawaton sa tawo si Jesus sa iyang kinabuhi. So mahimo nimong ma-claim, maangkon ang nga si Jesus, no? Ang Dios, Jesus mao ang kaluwasan, ang bato, ang fortress ug ang refuge sa dihang madawat nimo siya sa imong kinabuhi. Og simple kayo ang padawat ni Jesus sa atong kinabuhi, mao lamang ang pag-release og word sa atong baba, pinagis pagsugid niini sa pangapag-ampo, tuuhan, no? Tuuhan nga si Jesus mao ra gyud ang batong, siya ra gyud ang Ginoo sa tanan. Siya ang mipuli sa atong mga sala, namatay siya puli sa atong mga sala, una sa tanan, aron mahimo nato siyang Ginoo manluluwas. Og niining pagkabato nimo og relasyon kauban sa Ginoo, mahimo nimong maklaim ang iyang pagka-bato, iyang salvation, iyang pagka-fortress o ang iyang pagka-refuge. So karong buntaga, tagaan mo panahon, no? Just repeat. Sabat lang mo ani nga simple nga prayer sa pagdawat ni Jesus sa inyong kinabuhi. Palihog lang ko pata sa imong tuong nga kamot igsoon kana nagtindog. Then palihog ko piyong sa imong
imong mata dayon isugid kining mubo kay nga pagampo. Ato ning gisugid atubangan sa Ginoo ug atubangan sa mga saksi nga niya karon. No? Sige, sugid ani igsoon. Ginoong Jesus, Ginoong Jesus, salamat salamat sa kahigayunan sa kahigayon nga mao ila nga mong ila kanimo kanimo karong buntaga karong buntaga nga ikaw nga ikaw mao ang rock, mao ang rock, ang salvation, ang salvation, ang refuge our refuge, ug ang fortress. ang fortress. Ang Ginoong Jesus, Ginoong Jesus, mituo ko mituo ko nga ikaw mauna nga ikaw mao karong buntaga karong buntaga hako kang gidawat ako kang gidawat sa akong kinabuhi. sa akong kinabuhi. Gidawat kanako Gidawat ka na ingon nga Ginoo ingon nga Ginoo ug manluluwas. manluluwas. Salamat Salamat sa imong gugma sa imong gugma ngari kanako. nari ka Sa imong gibuhat sa imong gibuhat kanako kanako uli uli sa tanan nakong sa tanan nako mga sala. mga sala. Akong gituuhan Akong gituo karong buntaga karong buntaga ang pasaylo ang pasaylo sa tanan nakong sa tanan nako mga sala. mga sala. Ginoong Jesus, Ginoong Jesus, sukad karon sugad karon ikaw na ikaw na ang akong ang akong Ginoo Ginoo ug manluluwas. manluluwas. Amen. Amen. Wow. Thank you, Lord. Sa imong pagsugid, ana, makaangko na ka sa gahom sa Dios sa imong kinabuhi. Di lang siya manluluwas, di lang siya Ginoo, kundili katong gisgutan ganina sa mga sawali ni Pastor Joey. Igsoon, encourage sa ka sa imuhang kinabuhi karon kung Kristiyano na ka padayon og basa sa Biblia o first time pa nimo ang Bible importante kayo sa tuwa nga basahon. Importante kayo, the Bible is the Word of God. Then ako po kang encourage kung doon ay nag-invite nimo, gi-invite ka na mo sa cell group, gamay nga panagtigom once a week. Kung naay nag-invite nimo, balikon ako, imbitado ka once a week nga cell group. And next Sunday, kung tagapagadian ra ka, imbitado pud ka balik sa panagtigom, sa pagsimba sa Ginoo sa Espiritu kamatuoran. Salamat Igsoon, before ka mo lingkod, allow us to bless you with prayer. Kanang nasa tapad nimo, palihog kong kamot nimo, erase na sa iyang kuhan kanang nasa tapad, ianay mo kamot as I pray. God, gi-bless na mo ang mga igsoon nga karon first time midawat or nag-recommit sa ilang life diya kanimo. Manay mong pabor nila, Lord, nga makapadayon sila sa ilahang Christian life uban nimo. Salamat Ginoong Dios, amo silang gituboy diya kanimo, panalangini sila, ilang panginabuhi, ilang pamilya, panrabaho, amahan nga langit nun, makapadayon sila pag ila kanimo. Bless them, God, in Jesus' name. Amen. Wow. Okay, manindog na mo, kauban nila. The second to the last Sunday of the month of August. Sorry kayo nga gikuan pa nato ang Children's Church. Ato sanggi amurag open close ning ato ang Children's Church o ang ato ang YAC because ning daghan ang kuan no ang COVID wa gyud mo undang. No? Pero di puta mo undang. Amen, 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 amen. No, let's continue to pray, no? Continue to declare nga di gyud mo spread ang COVID. So atong gikuanan nga atong mga bata di gyud nato dalon sa church. So gi-close na nato atong Children's Church, atong YAC pod, ato sang gihimong online. But atong prayer is the most important ang atong pag-ampo. So gi-encourage ka nako to be with us sa matag Sabado 5 to 6, 6 to 7 duha na kahutong atong prayer. No? Ang 5 to 6 diri, ang 6 to 7 dito silong para dili kayo ta ma-crowded. So dili ang prayer really dako kayo ang dapit sa prayer sa atong kinabuhi. So corporate prayer, gi-encourage ta mo nga makigkauban. Sunday service na to padayon. So amen ba? Kumusta mo mga igsoon before ta manguli? I'm blessed, I'm prosperous, healthy, I'm wise. Okay, balik ko na to kausa. I'm healthy. For the last time, pinakakusog.
Thank you, Lord! Hallelujah! Woo! Patas ato mga kamot, and just thank the Lord sa kadaugan, tibok simana, tubag sa mga pag-ampo, sa healing, sa mga kayuhan sa mga lawas, sa ngalan ni Jesus. Thank you, God. Gilipat na mamang kamot, Ginoo. Matagagayon nga magpataas mi sa mong kamot. Amo kang gipasidunggan, Ginoo. Sa tanang gibuhat nimo sa mong kinabuhi. Lord, salamat. Salamat, not only for what you have done, but because you are God and you alone is worthy. Salamat sa privilege nga makasimba kanimo. Dalagon ka sulay katapusan, gideclare na ko, Lord, imong pabor tibok simana sa ngalan ni Jesus. Maing panglawas sa ngalan ni Jesus. Protection sa ngalan ni Jesus. Pagtakpo sa pagkinahanglan sa ngalan ni Jesus. O gideclare na ko walay kam ang COVID-19 matag panimalay sa ngalan ni Jesus. We are covered with your precious blood, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa tanang butang imong gibuhat sa among kinabuhi. Manguli ming malipayon, manguli ming pinanalanginan sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo sa ngalan ni Jesus. Woo! Thank you, Lord. Lingkod mo balik iksan. God bless you. See you next Sunday. I love you with the love of the Lord. Bye-bye. The power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger. The King of glory, the King above all kings, who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder. The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You laid down your life. You've done for me. Who brings the chaos back into order? He leads the orphan, a son and daughter. The King of glory, the King of glory, who rules the nations with truth and justice. Shines like the sun in all of its brilliance. The King of glory.